mga punerarya sa Dakbayan sa Subo nga dili mo serbisyo sa pagpahiluna sa mga minatay tungod kay wala og kuwang ang ikabayad sa tagtungod, siguradong magatubang og silot. Kini human na palabang sa konseho ang City Ordinance mahitungod niini. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Hulyo sa niaging tuig na feature sa GMA Regional TV Balitang Misdag ang kahimtang sa minatay nga wa tungahas sa punerarya sa adlaw sa Ilubong. Nahitabo kini sa barangay Inayawan sa Dakbayan Subo diin matud pa adunay balanse o kuwang ang bayad sa tagtungod. Hinungdan nga ang sakyanan na lang sa barangay ang gisakyan. Kinahinungdan nga niluso og ordinansahon kaniadto ang chairman sa Committee on Laws nga si Consel Regalon. Tumong nini nga mapabilin ang respeto o kasagrado sa lawas sa tao. Ang indignity o ignominy sa namatay naman na siya, mauna nga atog yung nahunaonan magpanday ning ordinansa ha. Karon sa syudad sa Sugbo, gisilutan na gyud kung dili nimo tiwason ang imong funeral service tungod sa rason nga why ikabayad na kuwangan. Nasayran nga daan ang nakabalo. Ang mga operator sa punerarya dihang ipatawag sila alang sa konsultasyon isip kabahin sa proseso. Ang katong makalapa sa balaod, mag-atubang og silot. Ang pag-suspenso sa ilang business permit og katulo na nila himuon, balik-balik na ang pag-revoke sa ilang business permit. Kauban si Rod Prado. Ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.